Bueno mga higala, mayong buntag sa tanan, pizza 28 sa bulan sa Mayo 2021, alas 11 pasado na ang takna sa kabuntagon. Niami karon diri sa Bugak Cold Spring. Ang dapit nga kaliguanan nga mamuti ka kung maligo ka. Ug munay among gianhi dinhi Og ang pinaka main event gyud namo diri mga igsoon, wala pa gyud ni masaksihan sa bisan asang nga lugar o bisan asang bahin sa kalibutan. Kay atong masaksihan karong taud-taud kung paunsa mo langoy ang pugi, ang tisoy ug ang labaw sa tanan, ang hitsuraan. Para dili mo makaingon nga nagtumo-tumo ra ko niya ang ebidensya. So, unsay unang nga tip para nga mahibal-an na mo nga mo na siya ang lananguyan sa usa ka pugi? Ang una is tambling jud ka para makaditso ka sa ilalom. Okay. Sige daw, pakitaan daw may sa imuhang langoy nga pinapugi. Okay. So, moto siya ang estilo sa usa ka pugi nga mulangoy. Pero karon, higtidaan ang inyohang mga bakos o andamadaan ang inyohang pinakakusog nga katawa. Kay inyong masaksihan ang usa ka tisoy. Kini nga pagkatisoy, siya ray nasayod. Ug ang yarang mama ang nakasulti anak. But wala ingnon usbon ko, wala ni didto, wala pud ni diya sa unahan. Dili ra ni. So unsay tip tisoy sa usa ka tisoy nga mo langoy? Kailangan kuan ka, humo kag lawas. Humo kag lawas, okay? Ang murag wati ba? Halo. Murag wati. Sige daw. Sige, ismail sa daw be? Ismail daw. Balik sa daw, ay sa daw ismail. Atubang sa didto. And then atubang diri. Ready, 1, 2, 3. Okay, ni ana ato nang saksihan. Artista na ang usa ka tisoy, paunsa mo langoy. Tanawa. Murag labod. Murag labod. Sige. Ready? Go. O karon dili pod balkan siyang gitsuraan. Ingon ani ang gitsuraan nga mo langoy. Mo langoy. Ay. Yapi, ready? 1, 2, 3, sing! Sige. Mga higala, mao kini. Puslan, ay nagmahal. Mga higala, mao kini si Geraldine Magusara. Nagmahal na saktan og nalikog lagun. Kami sa kumanoon ako sa kabuto na ko. Ay, nagpalabi kinilang binig tumoy. Ay, wala bibrad kaya na yung kondya na binig. Enjoy food kayo. Sige. Ready? Sing. Ready sing. Ta. Tinaw na ni kamera imong kani? Di man makatagbaw rin. Tinaw kamera. Liki na lagi na imong tempered. I need space! I need space. Nagaling. Okay, sa una pag di pa sa ka ba? Ana. Kadya. Ha? Nadulok. Aswasay. Aswasay.
Tatay, buaya ko daw sila, buaya. Pantay ni kay mo buaya. Mabaw ka to. Oh, dito no? Oh. Ta. Ta, gi. Ta.